Hi guys, ako na pud ni Ruby Probinsyana. Welcome to my channel. Karon day guys, kanang magbuwad ko sa isda nga nakuha nila gabi. Daghang kadto sila nakuha kanang sa planggana, ang bana. Diya guys, kang uban gibaligja ni diya. Diya uban pod ang gibuwad, diya uban pod gi panghatag pod gibahin-bahin na mo diri sa kanang namagoy kuan guys, kanang managbo, kanang walsa sa bangka, managbo sila kanang para lang makaisda. So git pangbahin-bahin pud namo. Jagahang bahin sa bana hanggi kuan kanang gibuwad na ho. So daghan na kadyo kog buwad. Siguro na sa mga 5 ka kilo na guys, kay tungod sa una nagbuwad po ko mga 2 ka kilo. Ja karon 3 ka kilo pud to hanggi buwad. Sa hanan sang gidaghan guys, kay makauli kog buhon buwa na ning saning COVID. Kasi nung makauli may puhon ni Jijin mga November ko no, may sabot. Padyo lagi guys ug kanang wa na lagi COVID, kay mo lagi nalisod kadyo ang panahon ron nga ana ja makaguog bitaw guys, kay kuan kanang dili sa among uslog na ay mahibaw-an lang nimo, kalit na laman nga yung namatay nga na, pero wa po ko kahibaw guys ug COVID ba na or unsa, kay basta ilang ikakuan diri nga nalagi dari nagpositive ko no sa amo ja mo lagi nang kay di kay lagi pud mi, pero ginuuray magbuot ug tagaan tag sakit ug asa ra jud tataman, adto ra jud tataman. Ja guys, nagpista day dito sa amo sa puti sa ya malagi to among balak ang tato ni Jijin nga manguli mi, kay niagi pista ning uli man mi 2019. Ja karon wa budget mi makauli, kay mao lagi nang manunuway nga COVID. Ambot og ano sa tani mahuman ning COVID nya. Wa na puy operation ang wheel shark diri guys. So, okay naman to sa una nga murag ning okay na, kay naa may mga pulo ka guys, mga 30 nga na guys. Ja mubahin po na sila guys ug sa kabulan makabahin sila tag 2,000. Ja maadto na lang po to guys, kay matigom-tigom bitaw namon ja makabayad mig tubig kuryente. Wala nga lisod kadyo. Ja gamay tang istorya guys. Ja shout out ko sa tanan mga nagsigtanaw din sa ang vlog. Di mo na matag sa tagsag istorya guys, kay kuan kanang wa ko nakakuan sa inyong mga ngan, basta kuan kanang amping tang tanan. Ja tanaw na guys sa gatong hanggi pang buwad. So mo ni guys, duha ni siya ka kilo. Duha ka kilo galunggong. Ano man? Kaan kagbuwad? Ito ba nga sa ato mo? Kaan kagbuwad? What sa? What? Sino yung pangayon ni mo? Diyan na guys, ganagahong buwad. So hani i-box guys, kay tigom ko kay ahong dadonis buhol. Guys, udag ko kayo siya nga galunggong. Maghimo pa kog busog guys. Diya katong ang unang gibuhat guys. Naghana. May duha man ni ka kilo. Napa dito guys, hang gibuhat pa tong 3 ka kilo. Ay may kanya siya guys, kay kuan din siya kanang gibabad sa nina sa suka.
Manang lami agi ang timpla. Kani ihapon na ito dapit.